Kristo, ug sa Dios, ug ang pag-iusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. May sulong Ginoo kita sa mga sala, ang manad kita sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagakumpisa ako sa Diyos na magkagagamang sa lanan. O kaninyo mga igsoon, na nakalapas sa kitakuya mo, sa unang sa pulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinanggang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ang iyo kung Santa Maria ng kanilang lulay, o sa kanang mga angelong mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong ihampo sa Ginoong ating Diyos. Kalayanan ka sa Diyos na mapagkakamong sa tanan, upang sa inuon sa ato mga sala, dahil ng tagtayang natos kinabuhing layan. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mag-ampo kita. O Diyos, magianda mo ang angay ng pulianan, ang Espiritu Santo niya sa kasing-kasing sa bulahan kami Maria. Itubot ng malulipon, pinaagi sa panahon sa maupirhen, na mahimo kaming tapos na pulianan sa imong himaya. Kini among ipangayaw pinagi sa mga Ginoong Jesucristo, imong anak, na buhi o hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangkuran. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Awhawon ko ikaw atubangan sa Dios o ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagpugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, padlunga, dasiga o tudluin nga mapailubon ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod na pagtulunan. Hinunua ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundi sa mga tinumutumo ng mga sugilanon. Apan kinahanglan na maghukom ka kanunay sa imong kaugalingon, ang tugsa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa nga pagwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton, ingon na sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga muhiya ako ni kinabuhiya. Gihimo ko utok sa akong maabot ang pagpakiglupa ug natapos ko gayon kini. Giambingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang mataro nga maghihukom o dili kanako lamang, kundi sa tanan gayon nga nagpaabot sa iya pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapunong unta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha nga magakawala ang akong puso, ayaw ako pagbiyahe. Awiton ko ang imong kaluwasan. Apan maglaom ako kanunay, ug magdayeg ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Hisgutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsaysay ako sa imong linaing katarong.
O Dios, idudluan mo ako sukat sa akong kabatanon, ug hangtod karon isangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Awiton ko ang imong kaluwasan. Busa pasalamatan ko ikaw sa huli diha sa lira tungod sa imong kamatinumanon, O Dios ko. Awiton ko ang imong kadayganan uban sa alpa o balaan sa Israel. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang dakong panahon sa mga tao, malipayon nga namati ang Hesus. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus mingon, pagbantay ka mo sa mga magtutudlo sa balaod, gusto magsuroy-suroy nga magsulto o pangapisting pag-as o buod nga yugpuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga o sa mga dapit nga labing maayo sa mga kundira. Nanlupig sila sa mga biyuda o nangilog sa ilang mga katigayunan o kunya nagpasundayag o taas nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao, labi pang makalilisan ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus doon sa panudluan sa templo, nanihid siya sa mga tao na naghulog dito sa ilang mga halal. Daghang dato na nanghulog o daghang kwarta. Kunya nidool sa hulganan sa halad ang usa ka biyuda kabos o mihulog duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan o ginan. Labaw pa sa ipaghulog sa uban ang gihulog ini kabos nga biyuda. Kaya uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi apan siya bisan sa iyang kakabos ihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang kisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay nag-ingon, a mother holds her child's hand for a while, but she holds her child's heart forever. Ang gamot sa imong inahan, sa imong anak, sa mga inahan na nagari. Ang gamot sa imong anak, imong nawiran sa pagnampasan nimo, pero ang iyang kasingkasan, imong nawiran hangtod sa kahangturan. Bisan na ninyo na siya, bisan pag nilainan siya puyo, o bisan pag wala na siya diha sa inyong panimalay. Ang kasing-kasing sa imong anak para sa inahan, dili gyud imo mabuhian, dili gyud imo malimitan. Imo na anak kayo ang gugma sa usa ka inahan. Karon atong ipasilunggan ang memorial sa putling kasing-kasing ni Maria. But friends, kagahapon lang atong ipasilunggan ang balaang kasing-kasing Jesus
solemnidad sa balaan kasing-kasing ni Jesus, the solemnity of the Sacred Heart of Jesus. Unya karon ang putli ng kasing-kasing ni Maria o sa balaan o ibasilunggan. Kining duha ka kasing-kasing konektado kaayo sugod sa ilang sinungdanan o hangtod sa katapusan. Sugod sa misteryo sa pagpahibalo sa anghel kang Maria at the Annunciation, which is the first joyful mystery of the Annunciation. Kano sa nagsugod pagbitig ang kasing-kasing sa anak diha sa iyang sabakan. Ug hangtod sa kamatayan ni Kristo dito sa krus, kanos nawadlan o gininhawa ang anak katubangan sa iyang inahan. Tuag yapon si Maria. Sa pagkatinuod ang kahiusahan ni duha ka kasing-kasing nga gitawag ni St. John Paul II, the Alliance of Two Hearts, nagpadayon ang tulkaron o kinahimong posible tungod sa gahom sa Dios. Konektado ang ilang celebration. My dear friends, kung malipay ang anak, malipay usab kaayo ang inahan. Hindi ba? Kung saman ka na ko ang kalipay, hindi yun masukod ang kalipay. Labing minus may nato ang kalipay sa anak, doble, no? Ang kalipay sa usap inahan. Apan usap, kung masakitan ng anak, dili usap matukib ang kasakit na pagkabation sa inahan. Dili ba sa mga inahan na natin, no? Makarelate siguro mo. Doble, triple, grabe kayo ang sakit nga bation sa inahan. Kung makita niya ang kasakit sa iyang anak, kung mahimo pagani mo iyang kuno ng kasakit, anong lang ang iyang anak hindi masakitan. Patod pa sa usap ka inahan, mingon siya mas maayo pa, ako na lang ang mag-antos kaysa ako anak ang paantuson. Mapinanggaong mga inahan. Di ni Maisol na imagine ginagaon sa ipatik ni Maria dito sa tiilan sa krus. Kung sa kadako ang kasakit ng ibagay sa mahal ng inahan, samtang nagtanaw siya sa iyang nag-antos na anak dito sa krus sa Kalbaryo. O kini ang kasinatian ni Maria sa iyang pagkainahan sa anak sa Diyos. Na ibanag na kaniya ni Propeta Simeon, na tungod sa iyang pagsabak kang Isus sa iyang pagkainahan sa mga lubos, a sword will pierce your soul. Kitag na ni Simeon. But Mary took this challenge out of love for God. Nahimo siyang kabahin sa tibuok kinabuhi ni Kristo. Hilabi na kayo dito sa Kalbaryo, iyang anak isakit o ipatay sa krus. Usa namin tayo devotion or prayer sa 7 sorrows of Mary. My dear friends, this is the very reason kung nako nga humanato kasinunggan ang mahal na kasing-kasing ni Jesus kahapon, which was a solemnity. Anya kita karon na pasidugong usap sa putli na kasing-kasing ni Maria. May nato na si Maria ang pinakaunang disipulo ni Kristo. Pinakaunang disipulo sa Ginoo sa iyang pag-ingon, sa iyang fiat, sa iyang yes sa pagdawat niya na mahimo siyang inahan. Usa siya gitawag nga unang disipulo kay siya ang labing nasalit kasing-kasing ang pagpati ni Jesus. You know what, my brothers and sisters, the traditional image of the heart of Jesus is a pierced heart. Makita nato, pierced heart, a heart that has suffered so much because of loving. Ang mga sa imahe sa Sacred Heart. The heart of Mary is also a pierced heart. Mary, like Jesus, knew the pain that true love brings. Kita mga Katoliko, nasayod o nakasabot niini
Mao nga ang mahal nga Birhen duol gayud kaayo sa atong mga kasing-kasing. Because we love Jesus' mother, who is also our mother. Okay, yan ba? Sa Ginoo, ito din Jesus kanato. No? Ang iyang inahan na mahimo na itong inahan. Kung ang atong ugma kaniya, atong ipadayagyan sa simbahan sa daghang paagi. Subo palundungod nga ang atong mga igsuong Kristiyano sa atong mga Protestant brothers and sisters, manawan nato kung atong pasilungan si Maria. Ato daw ipakadiyos si Maria. This is not true, of course. We know that. We know very well that there is only one God. And we know that worship only belongs to Jesus. Worship only belongs to God. But we honor Mary with the highest kind of honor that she truly deserves. Ang anghel mismo nag-ingon, "Hail, full of grace, the Lord is with you." So, asa pa magkana, supak kay tanan. Ang anghel nag-ingon, "Hail, full of grace, the Lord is with you." Because she is the mother of God. And when we honor Mary, we know that God, our Lord Jesus Christ, is also honored. When we honor Mary, God in Jesus is very happy. May usa ka santos nga nag-ingon, "Give your heart completely to Mary and beg her to make it like the heart of her son." Usa may suon, nagpadayon kita sa pagtuol kang Maria, kay siya mao'y pagtudlo ka nato sa mga paagi sa Dios. As we say, the surest way to Jesus is through Mary. So, pangayutan niya panabang o pangabiyan na susama sa usa ka anak na nagpangat sa iya may ugma hinahan. Maninubigan ka na. Magagawa kita sa Diyos, nato sa Diyos, na atong may ugmamamahan, nga sa atong pagsunod sa paningin ni Maria, kanunay na itong pangitaon o tumanaw ng iyang kamatutuan. Utuaw kita, Amahan, kabiga kami nga kanimo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga ang simbahan, magbansay sa pagpaubos ni Maria, diha sa iyang pag-aandam sa pag-alagad sa Dios o sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga si Kristo makakaplag o maabi-abihong puloy-anan, diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, sama nga nakakaplag siya o maayong pag-aandam ngaluna, diha sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga ang matuod na diwa sa pag-ampo, halawog nga makatuhog sa mga kasing-kasing sa katawhan, sa ingon makabatik sila sa singgit sa mga kabos, sama nga bugos kining nakatuhog sa putling kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga sila nga nasakit sa unang-una o sa lawas, makakaplag o kaayuhan o kalibay, pinaagi sa gamhanang pangama ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga imuuntang isipon na tapos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangkong iyong pinapamumon, mabayaw na hanto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga ang mga himalatyon, muhangad ngadto kang Maria, isip ilang tinugdan sa kusog o kahupayan, diha sa iyang pagbarog sa tiilan sa krus sa iyang anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. O Diyos, among Ginoo o kagalon, hindui ang among mga kasing-kasing, aron damago naman si Kristo, imong putong anak, diha sa diwa sa pagtuo o sa kamasinugtanon ni Maria.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Ginoo, sa buong mga pag-ampo o halad sa imong mga magtutuo, nga gihalad sa hanumanan ni Santa Maria, Inahan sa Dios, aron makapahimot uta sila kanimo ug maghatag kanamo panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kanimo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahagis nga tunay o makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magdalay kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa hanumanan ni Maria kanunay Birhen, mao'y dako namang kalipay ang pagmamaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaampit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudo sa pangkaupsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa mananubo sa tanang kagawhan, nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasanya kami sa imong himaya, luyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa iyong himaya, husana sa kahigtasan. Dahil ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahigtasan. Santos ginikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipatalangin ng Espiritu ang pagsantos ni Magasa. Aron mahimo kinyalang kanamo kalawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang paglingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kinimo, bipikas o bihatag ini ngadto siya maginunan o lingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas, nga itugyan alam kaninyo. Sa samang pangit tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag kini ngadto sa mga tinunan o bimon. Dawa ka kini ang pag-inom mo tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron alang sa mapasaylo. Buhat ka kini ang paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo amahan ni Pan sa kinabuhi ug kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa tungod kay imo kami giisip ang hayag nga matubang ug moagagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa tubo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpig kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo ug sa tanang mga pari. Hinundami usab ang mga igsoon nga nangamatay, palaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy, dala sila tanan sa pagsutom sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyang nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang nga mga santos na nagapuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw at tayo nga ikaw ang himayaan, pinaakin ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaakin kaniya uban kaniya biha kaniya, gihatag ang nagnimo magkagagahong nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang lumuhong himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ito duwa ko ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong amahan ug sa pag-anas kita sa Panginoon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga gapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuha luwasa kami sa tanang daotan. Mangay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug nahilayo sa tanang kasamo. Samtang kapaabot kami nga magaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manumulos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nag-iingkas sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa ang among mga sala, kundi niyang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug lari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ang pag-inig sa iyo. Kinimang kodero sa Diyos, pinagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang midapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay. Kaming nagahandong sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapulong sa imong grasya, ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, at Tetendang Loviam, pag-ampo alang sa ulan. Among higumaong amahan, magubuhat sa kalibutan, ug sa tibuok universo, ug ang tanang mga maanindot sa kinaiyahan, nga nagpalambog sa imong mga buhing minuhan. Mapausan mo kami nagahangyo kanimo, sa pagpadala sa ulan kami kinahanglan kaayo sa among nasod ni ining panahon na, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron magpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Dios ng pagmando, ang hangin ug ang dagat mosunod, ipando ang imong kamot, makagagamon nga Dios, aron muhunong na ang mabangis nga ininyo, ug musugod na ang naandang timpo sa tingulan, aron mapugnan ang nag-uko ng krisis. Maluloyon ug maghihatagong Dios, ipabati dinhi kanamo ang timpos nga gugma alang niining kalibutana, ug ang tanan nga nalibot niini, ug niining panahon sa panginahanglan. O Dios, himua kaming mas mapaambit pa, mas moalagad pa, ug mas magigugma pa. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahigusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iampo mo kami. San Lorenzo Luis, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iampo mo kami.
Procede nobis Christus omnipotens Deus, Sancti Patris Noster, et devota commemoratione nobile, quis patrocinia salvarit exilianti confidimus, per Christum Dominum nostrum. Let us pray. Grant us, the Lord, through the merit of Saint Joseph, the spouse of your most holy mother, that we may be helped, and that what we cannot obtain by our own power, we may be given through his intercession. Graciously accept, we ask you, Lord, the prayers of your church, that having overcome all adversities and errors, she may serve you in complete freedom. Almighty and eternal God, source of salvation for all who believe, hear us as we seek the help of your mercy for your sick children, so that after their health has been restored, they may give you thanks in your church. O God, who led our forefathers through the Red Sea, and brought them forth from the deep water, singing the praise of your name, we humbly ask you that you protect your children on their journey now. Save them from dangers, give them eternal hope, and the strength of your peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ang Ginoo manalangin ninyo. Manaw sa kanino. Manalangin kaninyong Diyos na mapagkaman sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang isang dalang kanina o ni Kristo. Salamat sa Diyos.